Mga classmate, may buntag. Ako ipakita sa inyo karon kung saan papasinaw ang sakyanan nga nakuspaw na. Kini 2008 model pa ni siya. Dugay na kayo. Ayang pintal. Pag-ok na kayo. Atong pasinawon. Tanawag yung mga classmate. Kung saan akong buhaton mga classmate. Taman sa moman akong video. Kay sayang kayo yung mga sakyanan nga napid. Yung iparepent. Sayang kayo ang original nga color. Nga pwede pa mato ibalik sa original sinaw. Atong unang buhaton mga classmate. Atong lihaan og 1,000. Kuhaon na to mga lagom-lagom. Gamit na to nga 1,000 na liha. Og tubig. Atong isig kadiron og liha og 1,000 karon ang kato mga itom, kato mga lagom-lagom maganid bisag kuha. Kini mga natago ato gana siyang tilokod. Kini siya tilokod itong liha. Kini mga kanto-kanto. Kanang igor ra makuha tong lagom-lagom. Di sa to palabihan kay basig mapanit ang kuan pintal. Primero na mong gasto mga classmate lihara. Humana naglihan na to 1,000 mga classmate. Pakita na to ang yung color na plain na. Mga lagom, abog to siya sa ulan. Ang init, ning dukot na, di na makuha. So sa to washing, wala na, di nagyod, ugan na kayo ang pintal. Amo na ikaduha nga step karon, ang pagpasinaw. Ibalik na to sa iyang daan nga color o iyang kasinaw nga katong sa original. Kung namin mga sakyanan nga nakuspaw na dahil wala kay damage, wala kay dagkong garas, pwede siya atong ipasinaw og balik. Di na to iparipinsa kay sayang kay ang original nga color nga pwede pa na to ibalik sa iyang brand new nga pagkasinaw. Ato isunod karon aron mo sinaw na siya. Ato na sa gamitan og rubbing compound. Rubbing compound 1 liter na siya. Wala man tayo katong power tools nga katong pang rub, katong murag grinder nga nuog ang kuan ang iyang bala. Atong gamiton mga sir, mga boss, kining panapton nga pranila, kini atong gamiton karon. Kining rubbing compound atong gibutang nga gamay tubig para humok atong i-spray dia sa sakyanan. Butang atong gamay tubig ato ra kamuton, wala ni side effect. Ato pa nang paluapan o kanang nuog nga koton. Ay nga na pag rub mga sakyanan nga nakuspaw na. Mansa na ang pintal. Katong mga mansa sa tapkot ato niya. Kinahan paglihan na to, dili na to kutkuto gayo. Igo ra mawa ato yang mansa. Kay mobalik ra yang kolor nga pa-plain na tanan ang kolor. Wa na itom-itom. Sidlak na mga boss mga ninong na tong kamot. Makita na itong kamot. Sino na. Nimbalik na siya sa iyang original nga pagkasino atong sa brand new pa siya. Ang katong lagom kay ganina, katong uga kay nga pintal, nimbalik na sino, mura nag brand new. Balik niya sa siyang original nga pagkasinaw sa brand new pa siya. Mga nino na, mura nang masaminan. Yung nga na pagkasinaw sa inyong mga sakyanan mga bossing. Kung na mo yung mga sakyanan nga katong brand new nga nakuspaw na, ay nga tura, mura na taga wasing.
Sinaw na kayo. Dire ako to kong video. Salamat.